Simrang hilin eh. Hi, good morning. Magandang buntag. Magandang adlaw sa tibok kalibutan. Dapat ko tubangan. Daghang salamat Lord ay nagrat ang mata. Mamahaw dito ninyo, mga anta ninyo ugwan. Karna ba? Kaya ba na? Kanang Guyabano, Tagalog. Ano? Tilawanin na ito, ugwan ba ni? Overripe na. Kabiin mong guligatod. Wow. Kalami. Kasarap. Katamis. Nabda ko ha. Kalami ah. Buyag. Ang yatag ng pika sa bahay. Pabay ulit oh. Ang akado. Hayom ako sa hospital nga. Nailingin nga eh. Kani ko nipakaan na. Tapos taglalan kay gabi yung mahal ah. Itong anak ko gahapon kaya itong bumalungsod. Hindi nakakita daan dito. Pinta ko na sa kabuk. Kasi nakilagyan ni di ara mga anta. Hindi ang pamahaw ron. Hindi kaayo. Rami kaayo. Karna ba? Loy.
Alam mo ang liso? A few moments later. Dalton! Dalton? Hindi mo tayo sa Delta May. Prank! It's the prank! Nakahinog si Delta na Kung kaling nilag ko. Narbog ka na ha, magdanggot. Napinailin. Nailin na pinailin. Silid. Nailin na pinailin. I love you, Day. Nailin na pinailin. Si Dalton to, de. Si Dalton, de. Na si Dian gawin matubog sa ito. Anak si Dalton ko ko saan. Nilag sila na eh. Pero hindi mo nang kuwan mo sila ito, mangyana na. Ha? Turta man. Sila na gila. Kasi ito, nipost ni Terry. Nga bata nga nangilig kulis-kulis sa McDo. Hapat po ko ganiha. Nilag po ko gali. Kapit siya nanay Maila doon eh. Kapit ang abig si Dalton. Mura mo ito, kamu magbugdaghan naman ako. Ano lagi na? Nailin na mamirin na ilin. Ha? Mamirin na ilin. Sila sanay. Sa Baslam. Di ba sanay Aslam sa una? Ito ba mo ko anong? Ito nilagay kay Laparidoy sa una. Katungan tayo na ang bilpin kata gusto. Wala naman, namatay man. Wala po nila del Pinoy. Kaya po nila ami, ilang bahay Laparidoy sa una. Nagkana ka doon ka ba? Buong dalas niya din ko nga ano tamis ha. Ano niya bagyo dahil sa isa ko na. Ano siya magdasal pa alala. Parang istira Aslam eh. Pero okay na ka, Ter? Ha? Kada na? Kaano pagas kay wasul. Saan ito nila Wilma? Nagkatamis na ito kadabasan? Paano sa may? Hindi na na. Ano pang ganso? Pumundag 20. Nakapabendihon. Pag na. May 20 di ay. Well, ang chocolate na pagka chocolate na eh. Hagbay chocolate lagi itong birahan. Tapos, napay mo na eh? Oo, gurot. Nay mo na eh? Hindi maribog butaw. Maribok bread sa habalin siya man to. Siya. Pangalan mo. Ngayon dyan. During doon nga doon. Dito, jacket na to nga. Tinatag nuli na gamay nga. Pang baji. Tinatag to na sa Wilma dyan. Hatag niya. Wilma. Miski mo so. Cute, tabag-batang Wilma. Puti na. Pati na yung gamay mo. Hapit naman ang kuha. Naringi po daghan. Hagitad ka na? Ito salad. Nailin na pinailin. Baka katiloter. Oo pa. Pagkasag bungon, Ferlia na na eh. Dahil ako rin siliksi kay siliksi makaibog na duwas buntag duwas palis. Na des na agi katuwang ni eskwela. Nagliki-liki ra mabitong dapat to day daghan nga kamarilo urot ngani. Pero Ranin ko na di na ko kay marot nga lian nagliksi. Parang sa maglela. Nasunod sa magkuha. oh, serious lumi yun. Muna nagkagluto. Robert Pait gamay. Ano ito? Upat ko buong katamis. Nakapidila lagi, dami siguro to. Nahinog na pa Ana. ako muli. At balikan. Hilaw pa man kuno. Ano naman? Pansabi sa pagkuhan. Mga manignan ka ang gisaaran. Ha? Ang sidra. A few moments later. Na-interview yan na. Interview yan na. Yun na, interview ang isa to. Isa ni. Nagbuang sa uyan. At lamay ba Tayo ka sa man eh. Yan na. Yan na. Kinsa may uyab ni Mona Lisa yan na. Kinsa uyab ni Mona Lisa. Ang paroy. Ato tuloy. Kaya bawa man lang sisa. Tapos gilong. Galing gatas na yun. Buwan, nag-video na ko. Remembrance sila. Nagdira ko bitaw po yung mga sa Alicia. Tapos ibang bansa kung makuhaan. Madira na nagdira ko na.
Kailan po mga akong tabi. Kasabog ka? Mga train na ba nila itong tos pagpatuloy makita hindi tayo man di aras muna Wapa. makita na ba ni makita Wala pa ka mag-vlog niya. kami labi na tos mga TikTok na sila tay. TikTokers na na. Ato na sa video. ang mga kauban TikTok. ngayon ako na ito niliit ito luwalik marami vlog Nadi mo tawag dito. May mga kuwan ang tuloy siya Hala. Kita sa bilaw. O, namin ang tara, mga katrabaho na mo. katrabaho na mo yung isa ning burato man mo ijaan man nila Yan, Nailin. Ah. nagsubay-bay mo to Magalit na murabang ka rin. Gamay. Siria. Siri, ang mga nganaan, murabang di gamay. dagtong ka rin Hindi, uy. Wapos rin yun, uy. sige sige papagyan din na ipot Murzri jang kuan Murina. Papa, mas rin. Murina lagi. Iban mo smile. Ako di ko video, ako mo picture ako. Gang saging. Taga Manila. Sabado. sabado simbolan Liguman. Masing-masing ba? Ano siya, tiga mo si nga no dagat man mapakpakag na atus ka man Ano lang lamig dagat? Mas mama. Lamig dagat diyan man. ka lamig na i-vlog na pa din mo man ang ron Sira, gang saging. Okay naman. Wapa. Shout out day mo. kita ko din yun Duli dali jo, dali pro kay dali wala na kay. Shout out mo sa gabas pabrika. Sing sa pabrika. kim agnan sa mong pabrika Prami, ma-vlog na siya prami. Sigurado Mga to sa rukitan sila. kita kami mo kauban nagsubaybay ni Purami tanan man.